Kulan usa ka kilometro nga yuta sa usa ka barangay sa Argao napikas niadtong bagyong Senyang. DSWD nagpadala na og relief goods sa mga lungsod sa Argao ug Ronda human nila madawat ang formal request. Manhunt gihimo sa kapulisan sa Lalawigan batok sa nag-ambush patay sa usa ka barangay kapitan sa Toledo City. Mayor na pungot tungod sa sayop sa invitation program sa sinulog activities sa City Hall. Pawikan nga nakuha sa mananagat sa Dakbayan sa Naga, gibuhian. Kay hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibok ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 7 sa buwan sa Enero, tuig 2015, ako si Glenn Soko. Amo nang ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Minsan lang ang pagkakataon nito, kapatid. Kaya huwag kang mahiya dahil handa siyang makinig. Aniya sa Sugbo ang mga sakop sa Supervisory Office for Security and Investigation Agency, Consosia, nagikan sa Kamkrame aron ipahigayon ang K-9 assessment alang sa ipadaang na team sa mga lugar nga bisitahon ni Pope Francis sunod semana. Gawa sa kauluhan dinhi sa Sugbo ang K-9 assessment alang sa ipadaang nga 170 ka mga bomb sniffing dogs dito sa kauluhan ug Tacloban. Karong adlaw mga K-9 teams gikan sa kasundaluhan ug Coast Guard ang mipaubos sa assessment gawas sa mga private providers. Dunay upat ka stages sa mga assessment kundin kinahanglan makapasar ang K-9 dog sa tulo ka mga stages aron ma-deploy. Ipada sa Tacloban ang makapasar nga mga K-9 teams karong Enero 11. Area search, vehicle search, baggage or luggage search, then the room search or building search. Sama sa lungsod sa Ronda, wasab di ay makadawat o hinabang ang lungsod sa Argao, gikan sa Department of Social Welfare and Development Region 7. Kini ang gipadayag ni Argao Mayor Edsel Galios. Leslie Caradivistil, Sugin Limi. Pero sa from DSWD 7, wala pa manggigihatod. Wara mahiubos si Argao Mayor Edsel Galios nga wa patubaga sa DSWD 7 ang iyang gipada nga formal request alang unta siya mga konstituwente nga apektado sab sa bagyong Senyang. Apan matod niini mutubag unta dayon ang DSWD sa panginahanglan bisan ugwa sila namati o dunay panimay nga nadaot human banlasa sa tubig baha gikan sa bukid kay do na may pagdahili sa yuta silang kabukiran hinungdan nga naglisod sa pag-agi ang mga residente. Pero nakalungog ko sa ubang lungsod nga daghan kay sila nadawat. So mo nang usay murag nakuan na nakuog ni akong lungsod. Nya nakadungog ko sa ubang lugar na ay 140 kasako, 150 kasako, na ay 90 kasako, na usa gatos kasako, ang ako 18 kasako. Pero wa ko kay mao nga kato hinabang ko siya. So dili gid siya formally gigat sa diyan. Dili, dili. It's coming from Board Dong Bari 4 of Gumanhog. Giangkon sab ni Mayor Galios nga wa pa sila mahuman sa pag-rehabilitate human sa bagyong Quini dihang miigo sab ang bagyong Senyang. Landslide sa kabukiran ang kasagarang kadaot nga namugna sa duha ka bagyo sa lungsod sa Argao. Gibana-bana nga di mo minus kapin 40 milyones ang danyos nga namugna sa bagyong Senyang. Nabintinod, wa pa may kahuman o rehab sa Quini na napoy Senyang. So ang akong plano ron is nag-clearing lang yun sa may sa mental roofer nga possible kung mahimo kay dili ang sa yun, no? Murag band-aid solution lang, clearing, dili yun yung pagwapuhay. So nami mga hibikot means na sige tuyo-tuyo, pero tungod sa kadagan, tungod sa kadako niya itong lungsod, dili na mo madali. Leslie Caminadivistil, News 5. Usa ka semana human hasia sa bagyong Senyang ang kalungsuran sa Ronda o Gargao. Nakapada na gyud ginabang ang Department of Social Welfare and Development 7 karong adlawa. Andrea Patenya, Sugin Limi. Pinaagi sa tabang sa mga sakyanan ingon man mga sundalo sa Central Command, gipada sa DSWD ang ilang tabang ngadto sa duha ka mga lungsod sa bagatang Sugbo.
Kay numduman nga gisaway ang maong buhatan tungod sa kapakyas sa paghatag ug hinanaling tabang alang sa lungsod sa Ronda ug Argao. Tubag sa DSWD, nakagahapon pa nila nadawat ang mga requests gikan nila ni Ronda Mayor Mariano Noni Blanco ug Argao Mayor Edsel Galios. 5,000 family food packs ug 5,000 bottled water ang gipangayo ni Mayor Blanco, samtang 4,000 ka mga food packs ang gipangayo ni Mayor Galios. Sa pagkakaroon, duha ra ka M3 56x6 military trucks ang i-request sa DSWD gikan sa Central Command. Ang problema, duha na ra ay maximum capacity nga 75 sacks ang matag truck. Sud sa usa ka sako, duha na ra ay 4 ka mga family food packs. Nagpasabot kini nga 300 ra ka family food packs ang mapada sa matag biyahean. Mao nga ubay-ubay gyud nga mga biyahe ang gikinahanglang buhaton aron ma-achieve ang delivery sa 5,000 ka mga family food packs alang sa lungsod sa Ronda. Samtang nakumpleto na sa DSWD ang pagkatud sa food packs sa ubang kalungsuran sama sa Barili, Alcantara ug Dumanhog, diin 1.5 million pesos na ang kantidad sa ilang natunol nga hinabang sa lalawigan sa Sugbo, samtang 2.7 million pesos sa Bohol. Andam sab ang DSWD 7 sa paghatag og emergency shelter assistance alang sa mga lugar nga dunay mga panimay nga gipang banlas sa bagyo. 10,000 pesos ang ihatag alang sa totally damaged houses, samtang 5,000 pesos alang ni ato mga mulupyo nga partially damaged ang mga panimay. Laing gipasabot sa DSWD nga sama sa family food packs, di madali-dali og release ang maong pundo kay kinahanglan pang mo-submit og letter request og project proposal ang LGU. Usa sila mo pirma og memorandum of agreement alang sa fund transfer. Actually, it's very basic document like kano sa nahitabo ang bagyo, pila ang affected families, and then unsa may implication kung mahatagan na to sila sa maong emergency shelter assistance, and then the budgetary request, and then recommendation. Very simple budget proposal. And sometimes, to make it easier for the local government unit, we already have a pro forma, no? Na project proposal. They just have to fill in the blanks. Andam sab silang mupada og stress debriefers alang sa mga na-trauma sa trahedya, apan magbase ra gyapon kini sa request gikan sa LGU. We are always ready. Just like the food packs, ang kanasang atong LGUs, ato sa na silang gipangutana, doon na ba sila panginahanglan nun for debriefers, no? So that we can provide, especially ang katong badly affected nga LGU, katong mga families. Like for example, kanang sa Southern Cebu, they are not frequently visited by typhoon. So I'm sure, murag taas-taas ang possibility nga traumatize ang atong mga families. So, Andrea Patenia, News 5. Dakong bahin sa yuta sa barangay Katang sa lungsod sa Argao na hulpa dihang Migo ang bagyong Senyang. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Sa mauginahinay ug lamon sa nahulpang 2 ka hektaryang yuta kining pahuayan ang payag ni Emilia Rimorosa dinhi sa sitio Kamagayan, Barangay Katang sa lungsod sa Argao. Gihulagway ni Noy Elvito 15 nagpuyo sa dapit nga sa gabi ing gipaabot sa mga sugbuanon ang pag-igo sa bagyong Senyang, ang pagdahili sa mga bato ug pagdahunog sa yuta ang iyang nadunggan. Nakurat siya pagkabuntag nga kini na ang iyang nakita. Lakip sa iyang gikatinga kay nahanaw na ang iyang gitugway nga baka. Akong nabantayan na hilom o kadiyot, ang akong lang nabantayan nga mga bato ba nagasingki, gapakong murag ianod, murag kanang baha ba nga, kusog kayo nasasapa. Murag yung kuwang nabantayan ako, so ang akuan, paminawan ako atong gabi. Ah. Ya, dito na ako pagkaugma makita ang sitwasyon nga ninyo ani na. Naapil sa pagkahulpa ang dalan sa mong dapit nga bugtong tao ang makasud sa lugar, apan pasirad ang gyud kini kay gikahadlukan nga mudako pa ang liki sa yuta. Ang mahitabo ani ma singala ni ma did end gini sa pagkakaron kay dili man pud mi makapabuhat pug karsada ani kay so, makita man ato ang sitwasyon nga dagko makaigliki nga buhatan nato sab kuyaw may nung gayo pud sa mga malagi. Magpatabang si Argao Mayor Edsel Galios sa hingtungdang ahensya sa gobyerno sa pag-assess sa lugar kun unsay ang ngayang buhaton. Nasayran nga nahulpang dapit usa ka fault line nga gidudahang giagian dihang miigo ang linog sa wa pa ang bagyong Senyang. Makita na ko nga naapod na tunong sa fault line. Naglibog ko, so ganit magpatabang ko sa MGB kay basing na mass landslide bitaw. Ana man ang problema nga parehatong ginsawgon nga dako kayo. Leslie Caminada Vistil, News 5.
Usa ka pawikan na dakpan sa mananagat sa dakbayan sa Naga gibalik kini sa dagat kaganina. Eksklusibong miuban si Ray Pasaporte. Gihumul sa tubig kining pawikan sa may silong sa Naga City Hall. Nakuha kini sa mananagat human na sangit sa pukot niadtong Lunes sa gabi-i. Daghan ng mananagat ang mo-turn over ug pawikan ngadto sa kagamhanan sa Naga City. Kay do naman kini pahalipay. Na daghan na ng pawikan oy gani out of kanang personal usahay nga kwarta. Amo mo lang tagaan og 500 nya ipa uli nya tagan nya uli. Kaduha ni ron atong gahapon nakabuhi pud ni gamay-gamay. Nya nanam siya nakitaan lain ang mga pisirman na gireport sa itong opisina, among giretrieve, tagan as usual, huwag na yung madakban, tagan man mo, niya buhian. Gusto mag-umul o balaod noon si Konsehal Nilo Alinsuno rin sa sunod nilang sesyon. Nahatagan gyud og insentibo kadtong mananagat na makakuha og pawikan og i-turn over sa City Hall. Mao nga ang 500 pesos nga gihatag sa mayor. Posibleng dungagan pa kini aron madasig pa ang mananagat sa pag-turn over sa makuha nilang pawikan. Parang programa dili kay 500 na atong ihatag ana maghimo tag resolution aw kanang ordinansa para ang kanang makadakop og kanang mga pawikan para ma madasig sa sila bago matitag makakita sila kanang pawikan. Iton order na sa dire sa agriculture kunya kumo sa pay bago ang kuan ang dipa. Nasuta nga usa ka babayi ang pawikan nga gitawag og Green Sea Turtle. Matod sa agricultural technologist nga kun ang pawikan padung ng mangitlog, mangita gyud kini og tab-ang nga tubig. Hinungdan nakuha kini sa bukana sa dakong sapa sa south poblasyon. Sa pag-check na mo sa iyang tails or ma-determine man ani mo sa iyang kloaka according po sa kaning mga forms na nakita na mo or i-provide sa Pawikan Conservation Project na din sa si Marina Group, babae siya. Pwede pa na to siya matanaw. Pagka alas 10 ganihang buntag giyayungan sa duha ka tawo ang pawikan. Paingon sa pump boat aron buhian kini sa laod. Gibana-bana nga dul-an 60 ka kilos ang gibug-aton niini. Milanat og 30 minutos una pa naabot ang taga DENR. Una pa kinigida sa Marine Sanctuary. Gitawran ang kapay niini og tag. Samtang gitangtang ang una nga gibutang sa taga-dakbayan sa Naga, isip timailhan nga nadakpan kini. Kita nga mga nasa da Prince Dagat, muduol ta sa Melro, sa atong munisipyo, sa atong City Hall, para maedukar sila kung unsaon ato pag-preserve o pag-conserve sa atong pawikan. Kanagod sagod, mawa ko ng pawikan, usa lang ka rason kung ibutang na ito. Within the ecosystem ang pawikan mawala, di na magudwa na mga symbiosis, wala yung life cycle ba? Gamit kaya nasa. Gingong ang pawikan dakong tabang sa marine ecosystem kay usa kini sa mukaon sa jellyfish nga mamaak sa tao nga mga ligo sa dagat. Gisuportahan sa DENR ang programa sa dakbayan sa Naga nga naghatag og pahalipay sa mananagat isip pagdasig sa uban nga mo-turn over sa pawikan. Gituyo ni GDA dinhi sa Marine Sanctuary sa mga empleyado sa Naga City Hall uban ang mga sakop sa Department of Environment and Natural Resources haron anhi siya buhian dinhi kay gani atong makita nga inanay na siyang nikamang paingon ngadto sa dagat. Nanuka diri sa sanctuary sa dakbayan sa Naga. Ray Pasaporte, News 5. Lingkod na kaganihang buntag ang bagong regional director sa DepEd Region 7 subay sa pagretiro ni Dr. Carmelita Dulangon. Unang ipatuman sa bagong pangu sa DepEd 7 mo ang pag-umol og mobile teachers. Andrea Patenya, Sugid Limi. Formal nang milingkod ang bagong regional director sa Department of Education Region 7 subay sa pagretiro ni Dr. Carmelita Dulangon human ang
katuig og siyam kabuan niyang paglingkod sa posisyon. Gipaila-ila kaganiha pinaagi sa turnover ceremony si Dr. Juliet Heruta usa ka Ilongga, ang kani Schools Division Superintendent sa Negros Occidental. Sa iyang unang mga adlaw, i-orient ni Heruta ang iyang kaugalingon sa bagong lugar og mga empleyado sa DepEd 7 lakip na sa statistics sa maong buhatan. Ang iyang major projects nga ipatuman unya mao ang pag-umol og grupo sa mga magtutudlo nga ipaubo sa training karong summer aron mahimong mobile teachers og curriculum writers. Alang kini karong school year 2015 to 2016, diin masugdan ang home-based learning alang sa mga tinun-an nga maapektuhan sa class suspension tungod sa mga kalamidad sama sa nahitabo sa mga tunghaan sa bagatang Subo nga suspendido pa gumikan sa bagyong Senyang. Buhaton kini aron di mauwahi ang mga tinun-an sa leksyon bisan pa man og gisuspenso ang ilang mga klase. Punduko na lang sila base sa gidul-on sa ilang mga Pinoy-anan ug ang mga magtutudlo na maoy muduol kanila. It is a stopgap measure just to let them, while staying at home, they will also be able to receive a kind of instruction just like when they had been in school. Example of that is home-based learning, no? The other can be, they can be clustered according to proximity, and then one mobile teacher can be designated. Ipadayon sab niini ang pag-insert sa subject on disaster preparedness sa curriculum sa mga tinun-an. Asikasuhon sab niini ang quick response fund sa DepEd alang sa pagpaayo sa mga tunghaan nga nangaguba tungod sa bagyo, lakip na ang pag-train sa mga magtutudlo sa paghimog school improvement plans alang sa typhoon resistant school buildings. Samtang gipahibaw niini nga tungod sa bagyo, mauswag na sab ang provincial meet karong katapusang semana sa Enero o unang semana sa Pebrero. Samtang ang tentative date sa Central Visayas Regional Athletic Association CONCEVIRAA karong third week sa February. Si outgoing Regional Director Dulangon miingon nga ubo siyang pamunuan na imugyod nga dakong hagit ang pagresponde sa nagkalain-laing katalagman apan ang malampuso nilang pagduma sa post-disaster operations mao'y usa sa iyang mga achievements. Dili sa yon sa gubangon kay ang atong kontra is not people nor men but nature. Ato yung na-address ang tanan, we were able to repair, and then we also had very good relationships and partnerships. Gawa sa paghatag og dakong bilis sa disaster preparation sa iyang administrasyon, mo-focus sab ang bagong direktor sa pagpamenos sa dropout rate sa Central Visayas. Kaysa school year 2013 to 2014, dunay natala nga 6,877 dropouts sa elementary public schools ug 14,124 total dropouts sa secondary public schools. Plano ni Heruta nga duulon ang mga ginikanan sa mga tinun-an aron mapasabot sila sa importansya sa edukasyon o garun matabangan sila kung doon naman ganing na sinating economic crisis sa pamilya. So we would like then that it will be more on a direct and specific intervention for the families, like involving the parents in realizing that education is very important nowadays. If you don't have education, then you don't have a competitive edge to really face the challenge of the 21st century. And then we would like then to equip them also in terms of economic difficulties. Andrea Patenia, News 5. Lalaki nga gingong mayong mukanta gipusil patay samtang naglakaw sa ngit-ngit nga taytayan sa barangay Inayawan. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagbuyod sa taytayan sa sitio Torres sa barangay Inayawan ang patingilawas ni Mark Abanggan human kini pusila sa wa mahiling tao pasado 9 kagabi. Giyong naglakaw ang biktima dihang giduol kini sa mamumuno kinsa daling misibat. Way nakakita sa hitabo kay ngit-ngit ang hitabuan human mapunder ang sodium light sa taytayan. Malod sa inhan sa biktima nga way kontra ang iyang anak o gawa sa tagsa nga panigarilyo wa kini laing bisyo. Nagduwang kabanay ini nga posibleng gisuyaan ang biktima kay maayo kini mukanta. Gani, gidapit kini sa pagkanta sa mga dagu mall aron mo perform. Ang kanang yung pagkanta tingali kay sa tanan nilang makanta siya ra magi maitingog nagkanta ni sa SM o kadto sa Tipadilla, 2000 ang gihatag niya kay siya gigi gidaog.
gihimo sab na sideline sa biktima ang pagkanta aron buhion ang iyang upat ka mga anak. Lakip nga gisusi sa kapulisan ang posibilidad nga nalambigit sa ilegal nga kalihukan ang namatay kay usa sa mga problema sa dapit ang ginadaling drugas. Nahanaw sab ang cellphone sa biktima nga gikatahong gikuha sa nagpatay ni ini. Matong sa iso, no? Ang mga kung alam, nag-relio na ko rin, nag-drive to sikat. Mga barato lang ng bisingunong lang rin, sa gayong dana. Nabalaka ang mga residente nga masubli ang pagpamusil tugod sa kangitnyit sa dapit o nanginaot sila nga aksyonan na kinis sa mga opisyalis sa ilang barangay. Ryan Solote, News 5. Level 2 drug pusher sa Barangay Tisa, Cebu City, na sikop sa bypass operation nga gihimo sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operations Task Group. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gipapa sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operation Task Group ang subject sa ilang bypass operation nga si Ricky Aguilar sud sa iyang panimay human matunol ni ini ang usa ka bultong githo ang Cebu ngadto sa kapulisan. Laing usa ka bulto og unom ka gagmayng pakete sa Cebu nga mobalor og dolan 200,000 pesos ang nakuha sab sa mga sakop sa Raid Sud 7. Makonsider nato ang dinagway kay bulto ang iyang disposal. So nasa higa yung may napit siya dinagko. Duwa ka semana nga gipanid-an ang kalihukan ni Aguilar una pagipahigayon ang operasyon. Gihulagway nga usa ka level 2 drug pusher sa Aguilar kinsa makabalig og 200 gramos nga shabu matag semana kay wa kin nila ang trabaho. Natlan sab sa lugar kining duha ka malalaki. Gani dun na sinaabtan nga naghigda na. Nasayran niya nga gihimo nga suyupanan ang panimay ni Aguilar sa iya mga parokyano. Kung inyong maobserbahan na ay mga tinfoil, mga tissue, lampara nga mga lighters. So, mudawat siya din ayang mga customers at the same time, mabaligyan siya. Gimakak sa subject nga iya ang mga drugas, ingon man ang kalambigitan sa illegal nga operasyon sa ilang lugar. O, kaso, wap siya kaasar mo tanan siya, wadyo kung kuwan na siya. Pero magamit ka, sir? O, magamit ako, magamit pito mo, magsukuan ako. So, naapay na kang sityo din, eh. So, hopefully, masundlan yun, no? Ang ako yun, nga unta, nga malimpyo at isa, hopefully. Ryan Sorote, News 5. $400,000 pesos mo'y gigahin nga pundo gikan sa panudlanan sa Dakbayan sa Naga, isip Tabang. Sa Colon Elementary School nga mo'y ilang participants sa sinulog sa kabataan sa lalawigan nga ipahigayon karong Sabado. Mati ni Mayor Val Chong nga ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Naga kada tuig yun migahin og pundo alang sa moong kalihukan. Nasaran niya sa miaging tuig ang uling elementary school mo'y mi presentante sa Naga alang sa sinulog sa kabataan. Different schools. Kaya gi-require mo sila sa DepEd na kuan papilon. They will participate nga kanang ila nga tungod sa belief or sa faith sa atong Santo Niño. Gituyo nga dugay gipamaligya ang sinulog tickets aron di kini makopya sa mga dautang tao. Padayon sab karon ang rehearsal sa mga dekadaiyang tungaan sa Dakbayan ug lalawigan sa Cebu nga mangapil sa sinulog sa kabataan karong weekend. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Malaumon ang Sinulog Foundation Incorporated nga karong simanaha. 50% na nga mahalin ang sinulog tickets ug sunod simana mahurot na. Niadtong Enero 3 gisugdan sa pagbaligya sa tickets samtang niadtong Disyembre 30 sab nagsugod ang online selling. Gituyo nilang dugay gisugdan ang pagbaligya niini gumikan sa mga badlungon nga posibleng mugamit og teknolohiya sa pagsunod sa sinulog tickets. Daghang yung mga badlungon, no? Yung mga fake tickets. So, we encourage the public just to buy tickets here at the Cebu City Sports Center that is sa Sinulog Foundation office. Dunay bahad si Balesteros ni Adtong mangupya sa ilang tickets ug mamaligya gawa sa Cebu City Sports Center sa adlaw sa Sinulog Grand Parade karong Enero 18. Kung mamaligya lang tickets sa gawas, even on the day, whether it's fake or not, amo silang dakpon. So there's no selling during the Sinulog Day. The only authorized sellers are only the Sinulog Foundation. Upat ka color ang Sinulog tickets base sa pwesto sa grandstand. Pag nag-start ni og selling atong pag December 1, pero dili pa kay ito. Pero karon pag start jud sa January, kusog na jud siya.
Padayon sab karon ang rehearsal sa grandstand sa mga contingents nga mga pilsa sinulog sa kabataan nga ipahigayon karong Sabado og Domingo. Ray Pasaporte, News 5. Ipasusi na ni Cebu Provincial Police Office Director Noel Guillamac ang nahitabong pag-ambush patay sa Barangay Kapitan sa Cambangog, Toledo City kagahapon sa buntag. King Perez, Suginlimi. Patabangon sa Toledo City Police ang Provincial Intelligence Branch sa pagdakop kang Dionisio Juarez. Ang gitudlong na musil kang Kapitan Timoteo Largo kinsa samtang nagmaneho kinisayang itom nga Ford Everest, girakrakan kini ni Juarez samtang nagsubay sa National Highway sa may barangay Kabulihan. Luwas ra ang kapuyo sa Kapitan kinsa naglingkod sa front seat atul sa nahitabong ambush. Masaligon si Guillamac nga dali rang madakpan si Juarez kinsa gituuhang wa pa makagawa sa dakbayan sa Toledo. Why nadawat nga taho ang kapulisan nga adunay death threat ang kapitan sa wa pang pagpamanhig? Padayon pasab nga gitumbok ang motibo sa krimen kay nagkalain-laing anggulo ang mitumahuman sa hitabo. Ito na ilangitan ang about matawag na itong business siguro, no? Hindi barangay nga gipangayo ani Juarez. So we do not know what kind of business, but for now, sige patagkandak mo. Investigation. Nadakpan niya itong tuig 2012 ang namatay nga kapitan sa Provincial Intelligence Branch human malambigit sa iligal nga sugal. Samtang si Juarez nga kanhisakop sa Civil Security Unit sa Kapitolyo na absuelto sa kasong pagpanulis. Mercy issue. Involved only before sa kaso. I do not know what is the kaso before. Noong maragi hapo yung threaten. Kuali siya? Maragi. Half-tempered said ba? Lakip nga gimando ni Guillamac ang kaluwasan sa mga nakakita sa hitabo. Cebu Police sa Toledo nga get the affidavits of the witnesses, because we are afraid nga ang witnesses na sad later on will retract, no? Then di matakafile ang kaso for murder. King Perez, News 5! Si Mayor Michael Rama sa sayot nga program of activities sa City Hall alang sa sinulog. Gilecture ni Rama ang mga nagkalain-lain komitiba alang sa sinulog activities aron makabot ang ilang katuyuan sa kasaulugan. Mobalik si King Perez. Kaganihang buntag gihugpong sa Sinulog Foundation ang mga komitiba alang sa kasaulugan sa labing dakong kapistahan diri sa Sugbo. Sa presentasyon sa pangu sa Sinulog Foundation Ricky Ballesteros, andam na mga gitahas ang committee sa ilang mga buluhaton nga hingpit na magsugod ug mangadlawa. Sa dihang gimbitar na sa Cebu City Mayor Michael Rama sa paghatag og pamulong isip overall chairman sa Sinulog Festival. Gikumot sa mayor ang official program nga nagtala sa mga schedule ug mga komitiba sa Sinulog Festival. Gitagsa-tagsa og pangutana sa mayor ang mga sakop sa komitiba kun unsay tumong og tinguha sa pagsaulog sa sinulog. Mao nga sa whiteboard gilista mga objectives uban sa tubag sa mga nanambong sa meeting. Gipasabot ni Ballesteros nga ang gikapungtan sa mayor maong sayop sa program of activities sa Sinulog Foundation. Mato ni Ballesteros, minor lang ang sayop din nagkabaylo ang pangan sa Department of Public Services Head o General Services Head sa City Hall. Dito na sa Physical Arrangement Committee ibutang ang pangan ni GSO Head Engineer Dionisio Gualiza, samtang si Engineer Rolly Ardosa sa DPS ibutang unta sa Cleanliness and Sanitation Committee. It's ano, it's in the brochure lang, like there's a mulag error lang agamay with the chairmanship sa committee, and it changed naman dahil sila, like nabanay, nag-rebound pa sila sa kwan sa mga department heads. So the same gihapon ng committee manibutang, but the all personalities are there, so it's very minimal. But the gesture itself, sir, were you surprised? I'm not surprised anymore. So the mayor is very, like, he's a perfectionist, no? So, and at the same time, I already spoke with the katong na error. Their names are still in the. What's important in the, ano, in the program activities, the schedule activities are there, and the personalities working are also there. Anyway, this is for ano, it's how service man ato, public service man. Kani yung mga atong mga committees, they're not. King Perez, News 5.
Georgia, mga kapatid. Maugad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Sopo. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kadilang kutob sa balita. Aksyon!